Patay usa ka motorized cab driver sa Cagayan de Oro City human gidunggab sa makadaghang higayon sa laing motorized cab driver sab. Suspect misulay pa og sibat human ang hitabo apan nakustodiya ra gihapon sa barangay official sa lugar. Ani nga report ni Cyril Chavez. Dead on arrival sa ospital ang 52 anyos nga lalaking motorized cab driver nga residente sa Zone 4 Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City. Human nga kalit gidunggab sa kauban ng driver. Ang insidente nahitabo sa Zone 6 Balite sa Barangay Bugo pasado las 7 sa buntag. Apan nataho na sa kapulisan pasado las 8 sa buntag. Mao nga pagresponde niini ang patay na ang biktima sa ospital. Daghang samad dinunggaban ang nahiaguman sa biktima sa iyang lawas. Hinungdan siyang hinanaling kamatayon. Ang deklarar sa investigasyon, naalang sila'y panaglalis o panagbingkil na niresulta sa gideclared nga 9 stab wounds nga na aguman sa atong biktima asa may liog nga bahin o sa tibok parte sa nagkalain parte sa iyang lawas. Human ang krimen, gilayon sab misibat ang suspect nga giilang motorized cab driver sab sa lugar. Sa hot pursuit operation sa Puerto Police Station Batok suspect na turnover kanila sa tabang na sab sa barangay officials ang suspitsado. Ang ato lang pahimangno sa atong katawhan nga kung mahimo ang atong mga koneksyon o atong mga interaction sa atong isig katawo ibutang nato sa mabugnaong una-una tungod kay dili maayo ang resulta kung ato kining ipaabot sa mainiton nga panagbangi. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa suspect apan daan na kini miangkon sa sala nga iyang nahimo ngadto sa kapulisan. Kasong homicide ang gipasaka batok sa suspect. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.